Usa ang patay samtang usa ang naangol human masunog ang ilang gitrabahoan nga gasoline station sa may Purok San Roque, Talibon, Bohol niadtong Sabado sa buntag. Matod ni FO3 Marvin Baay, desk on duty og fire truck operator, nga nagsugod ang sunog alas 6:04 sa buntag apan nadawat nila ang alarma sa sunog alas 7:09 na sa buntag. Giisa kini sa fire alarm, first alarm, ug nakontrolar ang sunog pagka alas 7:40 na sa buntag. Naila ang namatay nga si Dios Ricafort, 18 anyos, pump boy, kinsa taga San Isidro, San Miguel, Bohol. Ug ang naangol mao si Tatto Nembrad, 45 anyos, pump technician, kinsa taga San Vicente, San Miguel, Bohol, ug kasamtangang nagpaalim sa Garcia Memorial Provincial Hospital. Matod ni FO3 Baay nga natanggong si Ricafort sa CR dihang mikuyanap ang kayo apan si Nembrad daling nakaikyas pinaagi sa paglayat sa paril sa luyong bahin niini. Padayon pang giimbestigahan sa fire investigator ang hinungdan sa sunog ug padayon pa usab nga gisusi ang danyos niini.